Kagahapon karon nga atong hatagan og pagtagan kagahapon sa usa ka lula nga nanimuyo sa Fatima Liloy, Zamboanga del Norte. Kanimo anaklita kung nagpaminaw ka man karon, ari kining imong mga panid sa kagahapon. Mga tinahod kong magsisibya sa programang mga panid sa kagahapon, maayong gabi kaninyong tanan. Kuya, gabi naman di ay ning mga panid, oy, kanunay dyo kong magatang-atang. O kining akong kaagi, ako na lang yung gipadangat ninyo, pinaagi sa messenger. Kay kining akong mga apo, labihan gayod ka kulit. Kanunay gud sila nga mupukus nako nga akong ipaambit kining akong kagahapon. Kauban sa akong bana nga taguon ta lang sa pangalang Gumer. Aron inyo gayod nga masabtan ang kinatibuk-an niining panid nako sa kagahapon. Palihog lang ipatugtog ninyo ang among team song ni Gumer, ang My World nga giawit usab sa among paboritong singer nga si Engelbert Humperdinck. Magpaabot mi mahimo ba nga pahinaya ninyo kanang musika? Sige na, pahinay ba? Kay doon na ako'y gasuat din eh. Doon na pa kayo naghang mga assignment. Ay, kanimo din ha. Inday, amo ning team song sa imong papa. Mao ni among sayaw-sayawon kaniadto. Ay, palihog lang ma. Saba kaayo. Maabot to si tatay nimo, si papa nimo. Ate nimo, musayaw-sayaw dito aning maong sunata. Sige, pakuskan pa na ako ni. Ma! Doon na pabibigin trabaho ni Ma! Lagi! Sus, kining akong mga anak. Talagsar gani ko magpatugtog. Naunsa man eh. Pugnan pa dyan ko kung magpatugtog ko. Alala, sige oy. Ako na lang ning pagngon. Onya. Nabuhong na mo. Da. Ambot lang ni mo, ma. Dugay naman ang kantaha, oy. Onya nga naman ay dugay. Nga dinhibi ang kantaha mi nagkita aning imong amahan. Kining kantaha, nagkita mi ni Gumer. Maulagi ma. Nagkita na mo, kabalik-balik na may taon ka maoy. Daghan pa kayo kong himuon. Magbuhat pa ko lesson plan. Ay, sige. Ay, kining akong mga anak. Naunsa naman in taon eh. Talagsar gani ko magpatugtog. Amod lang ka ng imong mga anak, anak Lita. Naunsa naman in taon nga
Butan naman ta, kung noon sa itong himuon. Ambot lang kumir. Usahay makahiubos gyud ding atong mga anak. Dili makasabot. Nagpatugtog lang kog music kagahapon. Katong tatbay tats. Ay, gibuyag na ko nila. Ayaw na lang gud ana pag huna-huna. Ang maayo nimong buhaton, anak Lita, nga kung magpatugtog ka, dito na lang sa atong lawak. Naa ka na sab kumir. Tana, Oy kumir, naunsa ka biya ha? Naunsa ka? Mga tiguang na ta. kay ngano, kung tiguwang, wala na di ay. Ha? Ambot nimo, nangapo na ta. Onya, naa ka paghihapon ana. Sige na, hay lasbi og mangita kog lain. Gomer, ayaw gyud nagbuhata. Ay, naunsa man ni si mama, oy. Ako ng panidaan, be. Tuwa na sama. Nisulod na sila sa lawak. Ayaw lagi kumir. Naunsa ka ba ng taon kumir, oy? Palalag siya rin Pasensya ka na, unsaon manggod. Ngalabihan man, ganahan man jud ko nimo, my love. May love ka din, Haron. Ay. Magkakatawalan siya kung aning ako mga ginikanan. Ambot lang ba? Bisag mang tikuwang na. Maglabig-labig man kihapon. Oy, day, sa kita na mo diha. Sila si mama o si papa ba? Okay, nga naman di ay. Unsa ba di ay? Naanasab sa lawak. Naghilabot ka pa man. Sagdahin na sila diha. Lola? Asan naman si Lolo? Ay da, apo. Tuwa na sabit to ay naligo. Ha? Naligo si Lolola? Oo, naligo. O, sige ha. Mas maayi pa nga mo palit ka dito, Kindi. Asa man dahil sila si Mama at si Papa? Pinakop na ating hila. Wala, oy. Nang lakaw. O, sige. Pagpalit na dito, Kindi. Sige, Lola. Hay, kining akong apo. Ambot lang yun ba? Ay. Anak Lita. Ano man kumir? Nahuman ako kaligo. Humot na kayo ko. Unya, nga naman ay kumot ka. Tana, adto tas kwarto. Sige na, God. Dahala. Naunsa ka man in taon, oy. Kumir, ayaw na good. Undangin na good ko. Unsa gayong dangan, kinsa may akong pahimungtan. Kadtong uban, ha? Ay, tigog ko! Ni mo mamahayan, kay gihatag nako nimo ang tanan. O sige na, hubuan na ka ng imong sinina, ha? Sige na, naglita, hubuan na. Ambot lang ni mo, Kumir. Sige ka lang ambot diha, eh. Sige na, samtang, iisog pa kayo ni. Hoy, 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 hoy. Kumir. Ha? Tabonin nagtualya. Tabonin nagtualya. Tabunan ko daw na. Ala, sige na, good be. Ang bebe, sige na. Dili na ko. Kay mga tiguang na ta. Kumir, nangapo na ta. Nangapo na lagi. Pero, wa pa magyudin taon, be. Hupas kining akong pagkalalaki. Ganahan pa magyud ko kanunay. Sige na, plastar na. Hubuan na ka ng imong sinina. Ay, sige, oy. Kalakot ka man. Sukot na lang ko, bisang pungot. Ha?
Kaya sa akong batang, naunsa naman in tao ning akong batang, oy. Ay, kinig yung akong bana. Labihan kadukirok. Kung kabahin na ganis romansa, kasakit ang akong hawak. Asa naman tong haplas. Manghaplas na hinuon ko. Oh, ngano ni katawa ka, Inday? Ah, kinsa magini magkakatawa, ma? Nga mga tikuwang na mo ni Papa, pagkahuman. Ha? Sobra lang mo ka. Onsay sobra? Wala. Sige, ma. Di na pa kayo trabaho dito sa kusina. Di na kauna. Kinig yung akong mga anak. Ay, duha naman lang yun yung wa ng aminyo. Duha na lang yun in taon eh. Unsa ni Dong? Gahi ni Dong? Oh. Pangpagahi ni Bukog? Sa kining mga buktong? Manoy, dili na sa bukog. Ay. Pagahin na sa way bukog. Sige. Unsa may paggahi in tao sa way bukog? Nindot kini Manoy. Tumara ni. Tumara ni makakuha pag bisig kalima. Pila man sabdeng imong gibaligya na ko. Barato rin na. Affordable na kaya nimo. Di magka ako makuyawan na day. Walay kuyaw na Manoy. Basin, Sulay. makuyawan ko. Ayaw ka kuyaw-kuyaw. Sulay na. Gamitan na. So, wa pa mo nagsugod. Ano ba na nadaan? Tinood ka? Oo, tinood ka na eh. Sige. Sulay, ano yaw? Di ana, pila maghada. Barato rin na eh. O susentos ng imong gingon. Wala mapangyo ang tika. 750. Sige. 750. Niya na ako niya. pataw. Dawatan eh. Basta, magkahang atong kining pagkalalaki yan eh. Walay. Walay yun siya. Wala yung masulti man eh. Basta ka na sa gamiton. Basin unya og magpitik-pitik akong kasing-kasing. Ano ha? Di lagi naman eh. Ano yaw? Sige. Ako na ning isulod sa bulsa. Salamat kayo, Ani Dudong, ha? Oy, nahiabot ka na di ay. Nahiabot na. Disag ka man gikan. Dito ra god. Oy, naunsa ka biya din hagkumir. Unsa man ang gidombol-dombol mo diha sa akong sampot. Magudana ka pa. Kung balibari. Naa ka nasab ni Ana. Naunsa ka naman in taon, oy. Ay, labihan naman gayod. Labihan gayod. Sa labihan. Panghugas ka naman ka, ha? Unsay nakapanghugas sa mga plato? Daghan kay kong gipanghugasan ng mga plato. Daghan kay kong gipangatiman din hisabay. Mao nagikapoy ko. Sige na, God. Unsay sige? Sige na, kay nagisog na ni. Katulgon kaayo ko. Gikapoy gyud kaayo ko. Gikapoy ko. Isog din habi. O sa ko'y isog, budot-dot hinuon ko ni mo. Kanang naglita. Sige na, Pahawa din haba. Kay gikapoy kaayo ko. Katulgon ako. Muuli ka lang og aning orasa. Gabi na kaayo o pagkahuman, imo lang istorbohon ang akong tulog. Wa ko nang istorbo, Paraig lang ning ako. Sige na.
Dili ko. Ha? Pangitaglain dito. Oh, nasuko ka naman guling taon, ha? Nganong di ka man mo musugot? Sige na, pangitaglain. Bahala ka din hang tiguanga ka, oy. Tinuod ka dong ang imong giingon sa ako dong. Oh, anya, kumusta man day? Oh, kining labihang yung ka tinuod. Anya, kapilangan. Oh, basta mo order ko ni mo usaban Oh, to, ha? daghan pa kina. Daghan pa kina. Daghan pa di ay. Oh. Sige. Kining, gusto na ko nga madungagan pag yun. Saon man gud nga ganado pa man gihapon ning akong pagkalalaki. Samot na day. Maka-inom ka na. Kaliwat ko na mo ni. Katong akong igsoon. Ingon gihapon ani. Sobra ka mahiligon yun. Anak ina mo day. Salamat kay ani. Mas maayo pa nga. Magtagay-tagay yung tagtuba di sudahan. Tala, kuyogi ko nito. Unsa nang gihimo ni mo na, Gomer? Ha? Nga, gatago-tago ka man. Wala. Imno lang na ako ni. Unsa may imong imnon? Kinikod. Mao ning akong giinom atong ni aging adlaw. Oy, katiguwang na nimo. Unya pagkahuman, mo gamit-gamit ka pa ni ana. Basig ba unsa ka? Basta, moinom na ko ani, ha? Moinom na ko ana, naklita. Og, kining pangandam diha. Andam ko taon, ni ato nakalabay gabi ingon gihapon ka ni ana. Andam kod. Ni ana, ako na ning imnon. Oh, dayon, Ready na ko. Ready. oy, naunsa ka guling taon? Maglugos ko. Ginhawa. Ha? Oy mga anak, tabangin taon mo! Ma, asa man si Papa? Ma, ay, tana, adto ta siyang lawak din sa hospital. Kini magbuing imong amahan. Nagpataka na inom ni anang mga tambal. Pasayloan na lang yung ko ninyo. Mauna, Gumira. Kinahanglan nga maghuna-huna ka, oy. Imo untang at imano ng imong lawas. Ayaw pagpataka din, ha? Naunsa ka man kunin taon? Naa ka na siya ba? May gani kay nabuhi pa ko. Mas maayo pa nga dili ka na lang mo inom og bisan unsa nga mga tambal. Dili ba? Sa imo pangidaron karon, kuyaw na kaayo. Nasuko kaayo si Lito. Madod pa niya nga, bantayan ka daw kanunay. Oy, palangga be kay ko sa imong igsuon nga si Lito. Kining anak Lita, my love. Sorry kayo, ha? Sorry ka din, Haron. Ay na gyud pagsuway-suway og inom adto. Ha? Kay maundang gyud ng imong birthday. Mabalhin gyud nag Nobyembre taw
ng akong bana, oy. O kining akong mga apo sab kay mahilig kaayong magduki-duki sa ilang cellphone. Og nakakita nimo sa live nimo, mao nga ako na lang gyud ning gipada pinaagi sab sa akong mga apo. Salamat kaayo sa inyong paghatag og pagtagada. Karon, nagbantay na gyud in taon ang akong bana nga si Kumer kay 65 anyos na gyud in taon. Unya pagkahuman, mahiligon pa kaayo. Nagpasalamat lang sab ko nga daluwas siya adto kay mipaspas mang pitik sa iyang kasing-kasing. Daghang salamat ha. Dinhilang ko kutob inyong magtatampo, Anak Lita, pati Maliloy, Zamboanga del Norte. Salamat kaayo. Inyo nabati ang lain na usab nga suwat kagahapon nga atong ihatagan o pagtagad pinaagi dinhi sa atong tulumanon. Mga panid sa kagahapon. Mga panid sa kagahapon. Kauban sa inyong Kuya Romy.